Hi mga ka-chubby! Chubby na ha. So na-miss jud din ako mag voice over guys. For today's video kay magbutang ko gasiti sa bungbong kay grabe jud ang bukbok. Grabe na gyud di na matabang ang mga bukbok diring dapita hasta iyang naong gibukbok. Hala ka diha, igisayawan pa niya mga chubby. Pakda. Nakita naman jud to ninyo ganina guys sa permiro na ko nga video nga ako jud siya gilimbihan usa gisiligan usa na nako kay para mga tangtang pud ang iyang mga bukbok ba mga kabukbukan. Then pagkaman na guys, so ako rin siya gibutang mga asiti then kaning akong maguwang kay ako nang gipatabang kay para intaw mapuslan ko no siya. Kani di ay asiti nga among gigamit mga ka-chubby is gikan ni sa katong nagpa-change oil ko sa motor ba din daghan pa man siya nahibilin, so akong gipabutang na lang sa katong susudlanan sa asiti din para magamit na ko diri ba sa bungbong kay daghan gud kayong mga bukbok diri guys kay tungod man amakan din kawayan, so ang kawayan kay bukbukon jud na siya makadugay. O ni nindot itrabaho kay da chika ba char. So ako po di na siya gi-appeal diri guys sa may tindahan kay daghan jud kaayo mga migay, mga ulmigas, mga utitod ba nga gagmay nga mangamang sa mga pan. So ako na lang siya gibutangan diri appeal kay para mga tangtang to sila dili na to sila mo kuan dira ba mangamang kay daghan jud kaayo mautang akong mga panenta. So diri na sa pika si ate nagkuan guys butang og city kay ako adto ko sa may sira, so ako po to i-appeal tong sira pagbutang kay para wala na pud siya mga bukbok nga mga tagak ba sa bus. Then pagkauman ana guys sa sira sa mga kilid-kilid pud ako pud nagi-appeal kasi para wala na joy magian ang mga migay ang mga bukbok dili na mabukbukan para siyang naw mabukbukan. Pagkahuman sa sud diri na pud ko sa gawas kay ako pud siya gi-appeal kay mga kawayan bay pud na ako mga bongbong diri sa gawas guys. Then pagkahuman ana sa gawas aw mana wa na kapay kasulti sa aman eh. So diri na lang kutob guys, thank you.